Sa ngalan, samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Mga hinigugma kong kaigsuonan, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus kansang pagkabata atong kipasidunggan diha sa imahen ni Señor Santo Niño nga gidala sa atong mga katigulangan sa unang mga katuigan dinhi ning atong kapupudan agigtimaan sa iyang Dios nung panalipod ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyong mga igsoon nga nakalapas sa kugdako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulan. Sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyong mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, iluhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon, ug simbahon unta namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga mga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian, dinhi kanamo og sa pagdangat sa ganti nga gisahad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa maabot nga mga adlaw, himuo niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Hordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tawo, inigkating-ani, ug ingon nga maglipay ang mga tawo, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa naitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ug ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, sa kadaugan sa atong Diyos. Awit dig mag-ungawit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang. Pinagisayang gahom ug balang kusog, nakabut niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipailaw
pagsuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Kito man niya ang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Daigang Ginoo dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og huni diha sa mga alpa, pulhuta mga trumpeta ug mga budyong ug singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, dipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios diha o kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug ginaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia,
ang Ginoo manaakan ninyo. Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana. Kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya. Hinumdumi kini. Gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bata. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay, bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngaigsoon ko diha ni Kristo, igsoon ko nga kaparian, mayong buntag o malipayong piyesta kanatong tanan. Diha sa bunyag, nahimo kitang mga sinagop nga mga anak sa Dios. Busa nagtawag kita kaniya nga amahan namo. O nahiusa usab kita kang Kristo diha nga nadawat nato ang iyang Espiritu nga mao ang Espiritu Santo nga mikunsad sa matag usa kanato. Kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Pangutana sa mga tinun-an ngadto sa atong Ginoong Hesukristo diha sa atong ebanghelyo karong adlaw. Si Jesus agig tubag mitawag og usa ka bata og gipatindog niya sa atubangan nila og miingon siya. Hinumdumi kini. Una, gawas kon mausab kamo og mahimo sama niining bata. Dili kamo makasud sa gingharian sa langit. Pahinumdom kini sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an sa usa ka dako nga kamatuoran nga niining higayuna ilang nahikalimtan. Pahinumdom kini sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga niining higayuna sila bisan kon makaingon ta wa ba sila mahibaw, nagsugod na ang ilang pagkabahin-bahin. Kay naghuna-huna man sila kung kinsa ang labing dako diha kanila. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, in Santo Niño we are one, ang tema sa atong piyesta karong tuiga. Sa imahin niining balaang bata si Señor Santo Niño, gipahinumduman usab kita sa ebanghelyo ang mga tinun-an karon kita gipahinumduman sa Dios nga our oneness with God in Christ Jesus is our identity. Ang atong kahiusahan sa Dios diha ni Kristo sa balaang bata nga si Señor Santo Niño nagpadayag sa atong pagkakita. Balikon ko mo bitaw nga diha sa Santos nga ebanghelyo
gitawag ang usa ka bata nya gipabarog diha sa ilang atubangan ug giingnan ang mga tinunan, gawas kon mausab kamo og mahisama ni ining bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Nagpadayag kini mga igsoon ko diyan ni Kristo of our fundamental sense of self that comes from our being not only as created in the image and likeness of God, but also in our being united with God in Jesus. Sama nga ang mga tinunan diha sa atong santos nga ebanghelyo, wala kini diha sa atong kanunayng paghunahuna kung kinsa ang labing dako o si kinsa ang labaw kanato. This is our sense of identity, our oneness with God in Jesus, our Santo Niño. Mao na nga kita gipahinumduman sa daghan kaayong mga passages diha sa atong balaang kasulatan nga naghisgot mahitungod niini. In Corinthians 12:12, 1 Corinthians, kita gipahinumduman, si Kristo mao ang atong Pangulo, ug kita ang nagkalain-laing bahin sa iyang lawas. In Galatians 3:28, kita gipahinumduman ni San Pablo, wala na'y Hudiyo, pagano, wala na'y ulipon o gawasnon, wala na'y lalaki o babay, kitang tanan usara diha ni Jesus. In 1 Corinthians still 12:13, ingon nga usa ka lawas ug daghan kini og mga bahin, ang mga bahin niini naglangkob sa usa ka lawas. Mao usab kita diha ni Kristo. Muna nga mga igsoon ko ni Kristo, tuguti ko pagpaambit kaninyo nining duha ka mga punto. Una, let us keep Christ at the center. Focusing in Christ who unites us, mao ang dalan padulong sa kabaguhan kon renewal ug pagtukod ug tawhanong panag-inigsuonay kon human fraternity. Mahinumdum ko ug ipaambit ko kini kaninyo kining mga trahedya nga nahitabo sa among pinalanggang lungsod sa Liloan. Sa katapusang simana sa buwan sa Oktubre niadtong miaging tuig, dihay gipatay nga asawa sa iyang bana sulod sa among simbahan. Tungod niini, gipasirad-an ang among simbahan ug wala nay mga misa nga gihimo sulod niini. Ikaduha, November 4, to be exact, ang bagyong Tino mikalas ug daghan kaayong mga kinabuhi sa amihan ng bahin sa Sugbo. Unya ang Liloan mo'y nakata ug daghan kaayong mga biktima. Daghan kaayong kinabuhi nga nakalas. On the second week sa November niadtong miaging tuig, usa sa among mga pari, sa among team of pastors sa lungsod, namatay. Mikabat og hapit usa ka buwan ang among kamingaw sa Ginoo ug ang sa among simbahan nga niadtong higayuna wala na itugot nga magamit kini alang sa pagsaulog sa mga sakramento, labi na gyud sa santos nga misa. Sa pag-abli pagbalik sa among simbahan atol sa solemnidad sa kang Kristo nga hari, kami gipahinumduman sa usa sa among mga pari sa parokya nga basin baya nga sa tanan namong gihimo nga pagsimba ug pagampo, dihay mga higayon nga dili na si Kristo ang nahimong sentro. Kay amo man nga nakita nga ang among simbahan o balay alampuanan wala na kaayo namo maatiman, dili lang ang mga lingkuranan nga kinahanglang ayuhon o pintalan pag-usab,
o sa atubangan niini sa among simbahan, the facade of our church, nga nanubo na ang mga sagbot. Diya na yung mga sagbot nga nitubo sa coral stone sa among simbahan. Labaw sa tanan, kami gipahinumduman nga basin baya unya, dihay mga higayon sa among panaw sa kinabuhi ug pagtuo isip mga liluanon nga dili na ang Ginoo mao ang sentro sa among kinabuhi. Pulong pa sa atong talahorong arsobispo sa Sugbo atol sa iyang santos nga misa, sa pag-abli pagbalik sa among simbahan, siya nagkanayon nga kami nga katawhan sa Dios sa liluan pinangga niya ug gitugot niya kini aron mahigmata kami sa among mga pagkuwang kun wala mahimo ngadto kaniya ug sa usag-usa kanamo. Ikaduha, He who unites us is far greater than what divides us. Lakip na ang mga katalagman, natural man o hinimo sa tao. In Santo Niño, we are one. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, hinumduman usab nato sa linain nga pag-ampo o konkretong tabang ang atong mga kaigsuonan nga mga biktima sa landslide sa Binaliw. Sila nga mga nangaangol, nangamatay, ug sila nga hangtod karon wala pa gayud igkita. Niadtong miaging Biyernes, January 16, 2026, ato kadtong gihimo nga adlaw sa kasubo ug pag-ampo alang kanila. Human sa mga adlaw sa nahitabo ang linog dito gyapon sa Northern Cebu, dihay traffic padung dito. Naghuna-huna kita nga ang daghan kaayong mga sakyanan padung dito maoy nakakos nga dugay gi kaayong maabot labi na ang nagpuyo dito nga bahin sa atong probinsya. Apan kung atong tanahon kini sa mas laom nga pagtan-aw, mga igsoon ko diyan ni Kristo, nunot ug sod ni adtong mga sakyanan nga nagtipon og padung didto ang daghan kaayong mga tabang alang sa atong mga kaigsuonan nga naapektahan sa maong linog. Mga igsoon ko diyan ni Kristo dinhi sa Sugbo, ang kapaspas sa atong healing and recovery, isip mga Sugboanon, kini tungod kay nagtinabangay kita. Because we believe that God is greater than our many challenges and problems. Nga bisan gani hangtod karon, nagpadayon gihapon ang atong pagtinabangay kanila nga mga biktima sa maong katalagman. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Bisan paman niining tanan nga akong gihisgutan, nining miaging tuig og mga buwan, nakita usab og nasinati nato ang atong pagkabahin-bahin isip katawhan nga Pilipinhon. The hard reality is that it takes time to work to foster unity and build communion, while it is easier to tear something down rather than build. Dili unta kini ang mamahimo na lang gyud nato nga adlaw-adlaw nga batasan ang pagkabahin-bahin ug ang pagguba ug pagyatak sa matag usa ka nato labi na gyud ang mga kabos ug hinikawan sa katilingban bisan gani sa atong simbahan. Dili kini mao kita. Dili usab kini mao ang laraw sa Dios alang kanatong iyang mga anak. Hinumduman nato kanunay
nga our right relationship with the Lord should put in the right place our relationship with one another. Ang atong sakto nga pagpakigihilambigit o relasyon sa Ginoo mauntay maghimo og meaning sa atong relasyon isip katawhan sa Dios o mga managsuon. Sama sa pahimangno sa Ginoo sa iyang mga tinun-an sa atong santos nga ebanghelyo, gawas kon mausab kita ug mamahimo sama niining bata. Taliwala sa daghan nga mga hagit sa atong kinabuhi matag adlaw, hinumduman nato ang atong pagkakita isip mga anak sa Dios ug kahiusahan diha sa balaang bata si Senyor Santo Niño. Dili ba mga igsoon ko ni Kristo, haom kaayo nga sa dihang naglalis ug nagpangutan-anay sila addressing Jesus kung kinsay labaw o dako, ang usa ka bata ang gikuha ug gipabarog isip panig-ingnan diha sa pahimangno ug pahimatngon. Unless nga mausab kamo ug mamahimo sama nining bata, dili kamo makasud sa gingharian sa langit. Karon, as we honor Senyor Santo Niño, ang Dios Amahan naghatag kanato nining imahen sa atong mga katiguangan hangtod karon. Aron pagpahimangno kanato, I said, not because one is greater than the other, but in a sense, reminding us of our sense of identity, our sense of self. We are in Santo Niño one. Dear brothers and sisters, let us focus on what unites us, and let this be a bridge to a better human understanding. Lingia ang nas imong kilid sa wa ug sa tuo. Sunod, pamalandungan takining daghan kaayong mga pangutana. Nang mata pa ba mo? Sa mga nagatog, good night. Bisan buntag, kaya nangatog mo, good night. Pan sa mga nagmata, good morning. Nganong kadali raman yun nakong makapanghibantay sa uban. Nganong kadali ra magyud nakong makapaningka. Nganong kadali ra man gyud nakong masuko. Nganong kadali ra man gyud nakong makapamalikas. Bisan kon kada adlaw muapil kos novena ni Senyor Santo Niño. Bisan kon muapil ko sa manyanita mas nga dunay sayaw-sayaw sa dili pa magsugod ang misa. Nganong kadali raman gyud nakong makapangaway. Nganong kadali raman gyud nakong mahiubos. Nganong kadali raman gyud nakong makabutang-butang sa akong isig kaingon. Nganong kadali raman gyud nakong makapanghukom. Nganong kadali raman gyud nakong mangluod. Labi nagpahinumduman sa paring ng mata na ba mo? Mangluod ayon ko kay natug ra ba ko. Nganong kadali raman yun na kung maka-look down o kung makabiay sa uban. Nganong kadali raman yun na kung makapanghambog. Nganong kadali raman yun na kung makapasigarbo. Nganong kadali raman yun na kung makapanghimaraot. Nganong kadali raman yun na kung makapamakak.
Nganong kadali ra man gyud nakong makagamit sa akong kamot aron pagdagmal. Nganong kadali ra man gyud ining akong ba nga makayaw-yaw. Nganong kadali ra man gyud ining akong kasing-kasing nga makapangambubho sa akong bana o sa akong asawa. Nganong kadali ra man gyud nakong mga bubho sa mga pari o sa mga madre. Nganong kadali ra man gyud nakong makapangilad. Nganong kadali ra man gyud nakong makapanghinaway. Mga igsoon ko ni Kristo, pahinumduman nako ang akong kaugalingon nga in Santo Niño we are one. Viva Señor Santo Niño! Viva! Viva Pit Señor! Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaw na ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa anak. Dungan sa Amahan ug sa anak gisimba siya ug gihimaya. Misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Uban sa pagtuo sama sa usa ka bata, mudangop kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga nahimong usa ka bata sama kanato. Ug nga midani kanato ngadto alang kaniya isip bato balani sa gugma. Diha kaniya diin kita nagkahiusa magampo kita. Señor Santo Niño, kaluy-i kami. Dios Santo Niño, kaluy-i kami. Kristo among Ginoo, nga nagpakita ingon nga tawo, ubani ang mga pangulo sa imong simbahan, ug sa among nasod, aron ilang matuman ang ilang mga tahas, diha sa espiritu sa katarong, kamatuuran, gugmang putli ug kaligdong. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo, nga namatud-an nga matarong, pinaagi sa espiritu, daniha ang tanan mong mga devotos, nga malipayong na malandong sa misteryo sa imong santos nga pagkabata, ngadto sa kahingpitan, sa Kristohanong pagkinabuhi. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Dios Santo
Kristo among Ginoo, nga nakita sa mga anghel. Tudloi kami sa pagbaton ug kahingawa, alang sa kaayuhan sa mga kabataan, ug hatagi kami sa pagpaubos, nga gikinahanglan namo, aron magpuyo kami sa kinabuhi, nga makapahimuot at tubangan sa Dios Amahan. Kini among gipangayo, nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo, nga giwali ngadto sa kanasuran, dasiga ang daghan pang mga batan-on, aron makatubag sila sa imong tawag sa pag-alagad kanimo, diha sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Kini among gipangayo, nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo, nga gituuhan dinhi sa kalibutan. Hinaot nga ang imong kaluoy makadani kanamo sa pagpuyo sa pagkabalaan. Pagbayaw usab alang kanamo ug dugang pang mga modelo sa pagkabalaan, sama sa halangdong Teofilo Kamomot. Kini among gipangayo, nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo, nga gibayaw ngadto sa langit. Bayawa ang mga masakiton, ug hatagi silag kaayuhan. Bayawa ang mga masulubon, ug hatagi silag paglaom. Ug banhawa sa himaya ang tanan nga nangamatay diha sa imong pagpanaghinagalaay. Kini among gipangayo, nga puno sa pagtuo. Dios among Amahan, nangandoy ka nga mahimo kaming imong mga anak diha sa imong grasya. Ug nga kami maghiusa sa hunahuna o kasing-kasing pinagi sa imong anak, ang among Ginoong Hesukristo, uban sa among pagpamalandong sa misteryo sa iyang santos nga pagkabata. Hatagi kami sa mga panalangin nga among gikinahanglan. Tabangi kami nga makabaton sa katumanan sa imong kabubuton dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himo nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, makapasiguli ka na mong anak kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Hangay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-iladihan ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tu dili makita ang himaya siyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magyud kanamo,
Si Kristo mo ang imong anak sa wala pang tanang panahon na pankaron, nahimugso siya sulod sa panahon. Sa paganhini aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa paguli niya sa kahiusan ngadto sa tanan kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan, nga na sa imong langit nung gihingharian ug busa. Duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diya sa among pagsangyaw, sa among pag-ingon. Sa Santos gayud ikaw o Ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula-alang kaninyo, kalang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatang anak kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Atong awiton ngadto sa Amahan sa tanang mga nasod ang pag-ampo nga gitudlo kanato ni Jesus, iyang anak ug atong igsuon kinsa pinagi sa imahen ni Señor Santo Niño, nagpakita og talagsaong grasya sa atong katawhan. Amahan namo nga nata sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Luwas sa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug hustisya, ang among katilingban mo lambo og mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among Hari, Dios ug Manluluwas nga si Hesu Kristo. Ginong Hesu Kristo, ingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Bisan ko naghuot kita sa matamis nga mga pahiyom, ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini mao si Hesu Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, ang mga mahani ning santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam o grasya og masayod nga nakapahimot gayod kami kanimo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Malipayong Fiesta Senyor kanatong tanan. Palihog manglingkod ang may kalangkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kita'y pahibalo og mga pasalamat. Human sa panalangin, isip final song, himuon nato ang hamubo nga traditional religious sinulog. Panguluhan sa atong mass presider o kaparian.
Apilanta kini isip atong halad sa atong mga petisyon o pasalamat ngadto sa atong mahal nga Senyor Santo Niño. O niining bahina, sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug manito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa buntag Mañanita Fiesta Mass. Sa Mass og Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, ang Mary's Little Children's Community Choir, altar servers, visiting lay ministers, Cebu City Government, Philippine National Police, medical volunteers, Bureau of Fire Protection, barangay officials o tanod, mass media outlets o reporters, tanang volunteers o sa tanang mga bisita o dibuto nga mitambong o nagsunod sa social media karon sa kanila o kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring may konselebrar ni ining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist. Siya ang Father Moderator sa Mary's Little Children Community, Tongkop, Minglanilla, Cebu. Reverend Father Jerome B. Antugop, MLCC. Laing masipang pakpak. Og labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Laing masipang pakpak ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon. Magampo kita amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong ipadalangin ng Espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining tanan nga mga kahimanan sa debosyon. Tuloy kami sa paggamit nini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligno nga pag-ampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo amahan, pinagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño, manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ng atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo. Hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsoranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Cristo Señor! Santo Niño!